بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Iman to na aya penutultano na giyang kaiya taubatu sahibu khawranak. Giyang kaiya tutulan na isa giyang kutuwa isa adato tantud no pama bigan wallah subhanahu wa ta'ala sa kakayaan sang kaya dunia upaman na piya kasawit wallah siko kasibisibian sang kaya dunia. Penutul niya kini Khalidu bin Safwan giyang kutuwa tigiyan na adna sakatawa dato si kumyanga una amasa rakiya na giyang kutuwa isa amala palasyo guwani si sa Iraq pembetuan sa Al-Khawranak paman isa niya amala palasyo miya bangon si sa ingda Iraq si kumyanga una amasa giyang kaya dato na miya kaysa na luminyo sa giyang kutuwa palasyo niyan giyang kutuwa pembetuan sa Al-Khawranak na giyang kutuwa masa akialiyo niyan sa giyang kutuwa palasyo niyan na masa o paman na tanto din na pipiya musim ay malag na lumbilinta de dunia kana ba mayaw kana ba matenggaw yeso pembetuan ng mga Arabs Arabia malag na sang kaya mga da Arab na igira pagalatan no mayaw gusto matenggaw na tanto na mapiyaso climate pembetuan niran sa Arabia aron mabupkipan tagagiang kanan na ulan-ulan Arabia il-awwal agu Rabi' al-thani agiang kanan na ulan-ulan Arabia na miya kapiyaso climate kakna ba mayaw na kana ba matenggaw na bagiang kutuwa giyang kaya deto na ayakia liunian sa giyang kutuwa palasyan Al-Khawranak sa Iraq na lagi dagiang kaya pamana musim Arabia at pamana tanto na pipiyaso climate na sabab sa giyang kaya mga ingda Arab na igira Arabia igira paman na musim pagalatan no maya wag umatenggaw na miya makapiya-piya akibabetado ay malagna paman na sumanga pamumulaniran na miya kapiya-piya niya di kapraon sumanga lawas sa igiran na paman na mga pakaigiran na miya makapiya-piya na bagyang kaya deto sa giyang kutuwa kialiyo niyan sa giyang kutuwa tunay ni ba na palasyo niyan na tantod na pipi dunia moy taman sa paman na sabab ko giyang kaya deto na bigan wallah subhanahu wa ta'ala sa miya kalal atamok agu kadato kagi sutigitan no sutigo mga pababayok alongam buad daon na ulam buagalaton gito sudo kapusaraw ng mga pababayok kaya malag na kiramanot asotaw na langon taman na dudunun so kala iya malag na tamok nagu langwan taman na dudun na nagyuto giyabang takaba sa tanong sabab ko giyang kaya dato na upaman na tantud na bigan wallah sa kasibisibian na miya kay sa alungan na namuuntod agiyang kaya dato na tialuan yan sa mga tantara iyan why sa tigyan na hey mga urubarangakan upaman na agiyang kaya begira kan wallah sa kadato kaya beginian rakan sa tamok
na nabaadang penopama pamana pedatawa pekalawan rakan saya malag na kapakadadayan sa giyang kaya pamana masatano. Why? Giti miya baloy apaka isagiyang kutuwa dato si ko amalag na mga tawa o di na mga tantara yan. Agiyang kutuwa sabab sang kutuwa pamana kapumumsan yan. Pamana proud ka niyan at igubagwa basa sa giyang kutuwa amalag na kalayan ni kadato na kalayan ni tamok na tinimu yan nagyang kutuwa mga taon yan mga uro barang yan o di na mga tantara yan kapamana nagiyabuwa kaya kapagamugi ang kiran. Why? Tabi-tabi na igira na naad na paparangayan o sabuid kung mga kawasaw di na mga dato agira man o to kubayasiran makibantog na timusiran sa tao na mati mo sumadakla tao na YouTube bubantog-bantog nila na ginawairan udi ina na udi ba sirang kuminwa sa honor adiran di pa kang bubantog-bantog sa ginawairan nasiran no pa may di bubantog-bantog sa ginawairan ha manapad na sa mga dedebiyetan no mga takabur giraman to sumalaita mo na tumimo sa tao na pupukigdayan ang utakalayan ni Pirak o ay gimana retingin na nga inipagan na kurakano paman na mga espesyal na giinan na day ni makaluluayang upira kami o ay udi na pamamamuka deto na makatimu sa tao na tigi na nari madaklataw anto na ikagagdaan niyo siyang kaya kadato akan buadong panopama apo kalawan rakan sa giyang kaya ingad so mababaluyan na tabiat o sabaad dudun so tamok nan dudun so kadato adaun so paratiak wala agiyang kutadiran di ka pa nakabur nagyang kaya deto nagyutuba initi mo yan sang kuta mga tantara yan na po nakabur okay sa tigyan na o pamari sang kaya kaya begira kan wala sa kadato kaya beginian rakan sa tamok baad penuh pa maapa kalawan rakan ayad na kaya kalilida pakis bagagiyang kutuwa mga tawa makalilibeton na da akidato giyang kaya pa man na kaya pangaliutuan na kadato ka kaya pakalakay pirak nananada kaya katawan na miya pa man na baraka pananton iniban na pakalawan why agiya pa man na tabi itanan ng mga tao laboron so tigitan no mga sip-sip ay giraman to madada nga iran so busiran o di na dato iran o di na malay pirak adi mbebentu dinindi mbebentu na ginawa niya di takabur naay dumambu di matiru agi ang kuta mga sip-sip at tigitan no nanalangon dumambu bantugan why kidato da panalawan nakaadato paman na inikal kasi ngada da penalawan nakaadat to amalay gagaw apyan no da gagaw niyan na nagitud ni pengandagin sang kota mga tao mga sip-sip pagi ang kota pamana kapendebu sayran non oy udi imambu na nakawasa na tiyananari kina ada takna yang umapitugo ina na makakana ko sa madaklataw oy hindi dango na sumambu sa mga sip-sip na tira na wire na mata na da penalawan na kaamala itamo ka pa man na mapasangi ka sidka okay dito na miya kadak-dak ali siringan na dipakakan miya kadak-dak ali luluta pa man na tantud na kapipiluan na kanabanin sirang pugugupi kanabanin sirang ipugawid akal way deng kapitimu igira apsela kapitimu sa madaklataw na nakapanakabur okay na sumabu sa mga sip-sip at tikitano na nanadiran di yung bubentu-bentung siya kito okay nagyang kaya dato nakagiya ko din di ndedang-udang usang kutabang ko iyang atin na nari mga tantara akan paman na badang panapakalawan rakan sa kadato badang panapakalawan rakan sa paman na kalaitamok sa giyang kaya masa uri na sa giyang kaya ingad na YouTube adna sa katawa mama mala iparatea si ko Allah subhanahu wa ta'ala na tigyan na haydato sabab ko dia kan disipatan lagi yang kaya mga pedak na makalilibetrakan na palayad na mapikadango ko di nga di panaroon na inwa kong kadipagidini sa makatiru ako kapamana simbag na nagyang ka na napakaisa ka okay
Na nasukyan gunang ko ta dato natigin na dawari na ko nas kay sumbag sagyang kaya pa kay sa na asa manuto na miya pikir agyang ko tuwa dato agyang ko tuwa makalilibot to na sabagi di daw payo pa ma na daw masatisfied kagi agyang adato apa man na takabur o di nakawas sa aambug na ma-pick up bentugang kaon nakatawa nene nung pembentuga kangaong kalai. Why? Nanak na ba niyang buto tanto paparati agi yung kutadingon di anto nene ba na kandedebu-debu sa kakatawa nene natin na siya kini na ino kung na pupalakpak o di ina di ikuan to nene ba na ino ko niya pendebu sa kakagiya paman na ana mapipikir yan. Why? Dinan ikalilid si ko paman na mga kurip, mga tunay ba na mga sip-sip. Uy. Ay kapipikiran ko na kagidi nga di debu-debu sa suda to, di nakawasa. Na ba niyan di katawi, kapag ka lang kaon. Ba niyan di katawi, ay nung to di bebentu-bentuga ka. Pendepin na kagi ang kuta malag na pita ka yan. Kangaong kalai. Uy. Na. Giya ba ta sa katawa mama, amalay para tiya si kwalla, apat sa giyang kuta makadadar pa na tigi na sa kanaki bagi nga sa idin. Ay dato ka panut sumbag na kanagyan ka na napakaisa ka na natigyan na bigan na kan sa kasaidin ay malag na masumbag ka agyan ka ayakwan na giba ang ta mama amalay para tiyakwal na natigyan sa giyang kutuwa dato at tigyan na hay dato giyang ka alangon na matatagur ka kadato ugiyang ka alangon na matatagur ka atamok na ayaylayan na kan si na did na bay ni o pamana kibibida ded na bay ni kibibida kumiyang unaan naka ang mga dato anto na iniba na bigan wala sa kadato bigan wala sa tamok ugi idatigin man na debu matatap na kiyaganatan na nagyang kutwa kadato iyan kiyaganatan na nagyang kutwa tamok iyan si kwa yaman nalalag na pumakawarison. Yutin isumbago nagyang ko ta mama malay para tiya. Nabagyan ko ta sa bagi makalilibot to na di indupay. Waya ki deto dit na lagi daga mapia deto. Waya ki dit na lagi daga mapasay ka sidika. Mga sip-sip to. Gwi nagyang kaya sa katawa mama malay para tiya na tigin na hay deto giyang kaya kadato ka adinga di ipagandisan. Giyang kaya tamo ka adinga di ipamana na ipamaguteng-uteng sa giyang kaya bangko ka. Na din nakiabayin ni Kuan, kibibida, si kumya nga unaan ka ang mga deto, abigan wala sa kadeto, bigan wala sa tamok. Ugid na miya taybu. Kaya ganatan niya bugi ang kutuwa kadeto iyan, tamok yan, na mimbelo yan ton iniba, kaya mili ka no mga waris yan. Ay malagnak, kaganatan niya busiko, mga pamilya niyan. Wasara ila gayrika kama sara ilaik. Ay malag nagyang kaya tigin man ya kadato aguta mo ka matatagur ka nakitugalin na kusalakaur ka kitugalin na kusalakaur ka sa lagi do kinitugalin yan ka ay malag na giyang kaya kadato ari dato giyang kaya tamok nak na bay ni istidi ko tao mataga ipaman na mga sumbay wala din yan di sumbayan si kung mga oripan yan na adna oras na kuyan wala giyang kuto kadato aguta mo ka paman na simbayan yan sa giyang kuto oripan yan. Why? Na nasukyan na go nagyang kutuwa deto na miya mamasa. Paman na miya kanaw. Sang kutuwa kadadala miyan sang kutuwa kadato. Ayam alalalag na katakaburbud na ayam alag na kuwan. Arkian. Na malo miya pangka at tigitano. Sang kutanis bago nagyang kuto. Padkumangan detoan yan amala unso para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Oriano to na piyakataro sa giyang kuto mama nguto pa man nakapsimbagan yang uda to giyati na giyang kaya kada to aguta mo ka matatawur ka na lagi na iwaya malag na miya nga una kada to aguta mo aki transpira si kusalakaur ka why na orian yan natigin man na na ayak ko orian si atigin man na pumagitong ka sa alungan na mauri. Kana ubagiya buwa kakedar kagi yang kaya kadato agutamo kami atagur ka kaipagisir ka sa alungan na mori antong na uno ni indiki diyang ka kukadato ka ko kadadato ka
mini paginuntulan na ka sukadato ka, mini paginuntulan na ka sumadaklataw ko kabnariran. Kana uba kagiyo pa man na diin ka di sisawas-sawawan nagyang ka na nakadato ka. O pa makabaryo kapting ka, o di na mayor ka, o di na gobernador ka, o di na nganinsan. Na di nga di sisawas-sawawan, nanabang ka pa kalilipat. Tiya barkanan di pagisiin wallah sa alungan na mauri. Kaya pagisir ka. Uway. Ari baryo, anto na inikidi ang kakukyang baryong ka sa dunia. Uway. Ini paginuntulan na kasuira, antang kadang kapaginuntulanan. Sakari mayor, sakari gobernador, api anto na asa nakagiya ka manuto na kadato, na ipagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. O di mabuna, tamok. Kana uba kagiya piya katamo ka wallah sang kaya dunia, na miya ka piya di nga di ka pa kasi sawa-sawaw. Nanabar ka di pagisir sa alungan na mauri, kaya pagisir ka nan wallah subhanahu wa ta'ala. Na YouTube, ang tanis bago na padkumangan datoan yan, at tigiyan na gina nakimasusoyan nakidato. Giyang kaya kadato ka, giyang kaya tamok ka, na nanalagid na miya nga una akadato agutamok. Matagar kayo ni simbayan ng wallah, nakuha niya nakabus akiragawi. Na aya masakit ton na sa alungan na mauri, na ipagisir ka giyang kaya kadato ka. Nasukyan ko nagyang kutuwa dito, na miya kaawid akalian. Miya kaawid akalian, sa miya kagirawa, fa aynal mahrab wa aynal matlab. Pamaret yan na may kabaginan. So kadato na gusto tamo na ipagisir ka tabsay, agung ganatan taniyan bu. Udi taganat ya tigu kibasaw na nang ganatan taniyan. Na naanto na ari kuan, kapaka libriyakan sa giyang kanan na lagidanan. Anto na kapaka libriyakan. Sa dia ko anto na iniban na maimbestigar sa alungan na mauri. Sa giyang kaya malag na kadato, inibigirakan wallah subhanahu wa ta'ala. Na naaya ni simbago nagyang kutuwa padkumangan datuan yan, na may lay paratesik wallah subhanahu wa ta'ala, na tigi na, ayak at tigi na suan ka, nang ngalabak ka din sa mga, ngalabak ka din sa mga simbak wallah subhanahu wa ta'ala. Pamana ipuni man to, na pagamal ka din piyapya. Pagamal ka din piyapya, na taubat ka ko wallah, siko ay malag na, mini pangarasing kasang kaya madaklataw, na ayad na ngalabakang kasang kaya lamba kibabatu ka sa dunia, nagyang kutwa simbak wallah subhanahu wa ta'ala, na hindi yung kad nagyang kaya koronang ka, ay malag na hindi yung kad nagyang kaya kadato ka, na nagu kaya manalalag na pagamal piyapya. Huway. Giyan ang buat, tiga giyang kuto, tunay ni ba na padkumangan datuan yan, amalay paratiyaya, ikapo kalidas kasi ko rarangit wallah subhanahu wa ta'ala. Amay kas ka, na titu ka aptubat, sang kaya ay malag na kaya riba to, kaya kapating ako kadato, na gusto kaya riba ta, kinibagan ka wallah si iko tamok, na gina ni punggulaulaan ka, tubat kasi iko wallah subhanahu wa ta'ala, sa ayad ang gadabakang kasagyang kaya lamba ay did ka, nagyang kuto anto na niba nakatubat si wallah simbak wallah subhanahu wa ta'ala. Na sukyan garo agyang kuto adato na diningilan na nagyang kuto mama at tigyan na inuwa kong kadi pagunuti. Ay malag na pangdo ako nga sa okita kasimbak wallah. Agya pa man at sakay miya kapo kaurakan. Sakay kaya sabapan sa kaya pakatanudakan ay panginingkor ka na di akong kambalaga kaan nakarakan may pangandauyo kita kaptubatakan si ikwallah naguan to nono ni ukito pa ma kasimba ko si ikwallah subhanahu wa ta'ala na nasabab sa agiyang kuto apangan ni agiyang kuto adato na tiyari ma agiyang kuto mama apad kun datuan yan amalay para tiya si ikwallah tinahay dato asar ka tito patubat ka si ikwallah na diya kang sakad na amalag ng belagan sa amalag na ipagndaawakan raka wanto na yung kita kaptubat kasi ko Allah nagipagndaawakan raka anto nonon yung kita kasimbaang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala taman sa giyang kuto adua kataw giyang kuto adato agu giyang kuto amalag na padkumangan datuan yan amalay para tiya si ko Allah na nagyuti pinggal bakiran ay amalag na tunay ni ba na suminimba sirang ko Allah mito batag yang kuto adato na di mambud ipang do nagiyang kuto padkumangan datuan yan akya sabapan sa kya
anton iniban na kiya pakanaw niyan sangkot wa katuturugon sangkutan niya di ka panakabur kipanakabur ko kadato yan na gusto tamok yan ang oripan wallah subhanahu wa ta'ala gina ni makam patatutultano sa giyang kuto dato at tantud na bigan wallah sa mala kadato na gumala at tamok nagu ay malag na laut karpo kagid na giyang kuto inged ade datuan yan na palayan yan ay malag na kami milikan na sabab ko kaya turon wallah aminis sabab sa giyang kuto mama mala iparatiyak wallah adin yang pagmaan so untol si kutaw makasisilay pumanganis sa musawir na kaya sabab panuto sa emalag na kaya pakatubat yan panintak wallah miya kakwatano si isaguna sa giyang kaya pianutultano oriano to nanto na kakwatano si aguna sa giyang kaya tutul paganan naging tatigan anna mata'ul hayati dunya zailun la muhala tangkadan tanwa tigan sa ginawa tano mataan asolang ulangwan para hiasan sang kaya dunia nakuanan wallah kedebuanan giyang kananakata ideka giyang kananakalakay kadato giyang kananakalakay tamok kaulad kay mga kalupa na kedebuanan way kauding kaganati naskayng ganataniran way udi na giyang kaya dunia na did na basi kelamba amay kumo masubangkit kapalaid na ya itayat tayak wallah subhanahu wa ta'ala ikadua Natina adamul ikhtirari bid-dunya mahma balagha fiha al-insanu min si'atin fi ar-rizqi wal mansabi wal jah. Kapdip-dip watigian na sutaw na uba maakalagi ang kaya dunia. Uba kano pakiakal sang kaya dunia. Mapiap ni kasampayan kasi kung mga parahiasan sang kaya dunia. Lagi duka dato natamok na gusunganin sa nabantugan nauba ka kimay kamatagi ang kaya dunia kamata-mata na keribat ka. Why? Kagi ang akibabatuk sa dunia na di bu ini matina na malag na ngenatan tanong. Pada penakasabutan usia nagyang kutatigian ahamiyatul amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar wat tanasuhi wa qawli kalimatil haqqi duna khasyatin illa min Allah ta'ala. Ay malag na ayad nagiapatot na saka mu'min na pupuyagang kasukuan kasugo sa mapian nakasapar sa marata gutir ang kaso benar way lagi dutong tamama kagigyan ko to adato na di tutunga-tunga sa giyang ko tabang ko iyan kaya malag na din hindi ipagandisan ng kuta kadato iyan na din na buong pakaraw anto na ba na sumupoy kaya yung takabasatan gupo na makalilibot ko dato na mga sip-sip na di na maptiro ko dato so karibatan yan kapaled uway baled ka pamantog nagyang kuto sa kataw mama na tinaduan na nagyada to ay kapumangan ni sa musawir o di na may kamatag yang kaya dunin na debo na malag na pakatanud way so ay malag na patutad nagyang kuto kapupakatanud at tano si kumanga taw anto na iniba na natanto minitabulog sa giyang kay dunia minitabulog sa giyang kay orariga dunia way giyang kaya tigin man na iya tutul na padatingin nagkakuwatan no si nagyang ko to ay malag na kinisapar no wagamatan wagama Islam sagiyang ko to ay malalalag na kapagauliya pero nakapagauliya na tiyalikudan na kadna dunia sa tarutop ay malag na piyakarata kasukapan namok piya karata kaso ay malag na babukan diditaran sa pamana na malumapia-pia o ay ginani pembetuan sa sagyang kaya masatano man to na ginani pembetuan sa tasawuf o di na aya ka kasasabot at tanurong ko kalilida kapugusara tanurong na mga maranaw nagyang ko tatigtan wa kapagauliya ay malag na miyaling sang ko to akilidingad na di adna nga totoo na pamana dingula di timos di bangalap sang kaya mga bangala kuang ati na mga pasadak na Kristiyan na kuan kaharaman tanurumpan yuti mituturo to nagyang ko to lagi duto na ini sa paruto agama ka miya kasubrap manuto ay malag na miya kaliuto si ko ini sugu agama Islam kasu Islam na way nga simbuan tanu sa wallah way nga panaguntamanan tanu sa walungan tanu mo rin naknabatan mampakalipati su dunia tanu ko dunia way ay malag na ayan dawan Islam na simbuan tanod sa wallah
Dari tano pakalipatan so emalag na kailangan tano ko dunia. Kailangan nakaakang ka, kailangan nakapunditar ka, kailangan na pamaka anakigagang ka na ad natrak ka. Kanga di tanto emalag na di makan demar. Oy. Naya kapagauli ay sasaparwaga managing uta emalag na piya karata ka so emalag na languntaman. Oy. Tama sa kapagda sa truck na di nga pakapipian kay malag na ayabita na kao na telikuda na kad na dunia nagiyanan na isa sa paranan wagamatan wagama Islam kana ubagyanan hindi uwan wagamatan agama Islam lagi dagiyan ko ta malag na mama aya pitiro yan sang ko to adatunan natubat ka ko wallah way kana ba nenok mapitiro ba dikad na ton ini ba na ken dikad na malag na ton ini ba na pagintaw sa adna ikapiapian yan. Kakana ubagyan na ni suguan wagamatan wagama Islam, piyakirkatan wagama, di tanu di kang guna isi ko, sabo eda mga limor kitan wallah sa giyang kaya dunia, ugiid na aya penanggilaan tanu, na ubar kitan wari makaikmat, so ay malag na babayat tanu kung mga barandiya sang kaya dunia, sa katlipatan tanu din nakatalikudan tanu, so simbat tanu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, damakan derainon ami mamakin giman to sagiang kaiya tutulan tano sagiang kaiya sa kataw mamamitobat balasang kanu wallah sagiang kaiya kya paka senggayin niyo sa oras kata ini raw tano sa 40 agwelo malag na penalamatan namis kano giyang kaiya pitch tano na nalalayong kanoron di pamatya kung mga useno ng mga ulama tano ka antano kesabutis wagamat tanu agama Islam subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.